Okay, once again, mayong buntag or mayong adlaw kanatong tanan or kung gabi mayong gabi sa nagtanaw ini nga video. Salamat sa imuhang makanunayon nga pagtan-aw. O karon lain na usab ang ato ang topic nga pagahisgutan. O kini kana bitawng gitawag og dunay di ay duha ka klase sa patay. Dunay duha ka klase sa patay nga ato ang pagahisgutan nga gisulti sa Biblia. Akong pagtuo sa una nga doon na lagi usa ka klases minatay or patay, pero ang Biblia gasulti karon nga doon na di ay duha ka klase. So atong hisgutan ining mao nga video ang duha ka klase sa patay nga wala na to masayri nga nagtuo ta nga buhi na siya pan patay di ay. Okay, so una, unsa man ning unang klase sa patay sa dili pa na ato sang basahon ang Biblia kung duna bay gyud tay sukaranan anang gitawag og duha ka klase sa patay. Okay? So kini gihisgutan kini ni Ginoong Hesukristo sa dihang nagtawag siyang mga tawo nga iyang pasundon labang iyang iyon siya sa usa ka tawo nga dali sunod ka nako. So kini makita sa Lucas 9:59 abot sa 60. Ug niingon siya Lucas 9 o Lucas 9:59 abot sa 60. Ug niingon siya sa laing tao, sunod ka nako. Apan miingon ang tao, Ginoo, muuli una ako aron paglubong sa akong amahan, diba? So naay usa ka tawo dinhi gikamay ni Hesus og ingnan nga sunod nako, kuyog ta. Karon among tawo naa di siya amahan nga iglulubong o naa di siya amahan nga namatay. Unsa po ning tawanan, unsa po gilaag-laag nga naa man di namatay, gibiyaan sa siyang balay, gibiyaan ra siyang balay ning iyang bapa nga namatay. So karon nakita ni Jesus Christ, so niingon ang usa ka tawo nga, Ginoo, mo uli sa ako sa amuha aron paglubong sa akong amahan. Iya sa kunong ilubong ang iyang amahan. Karon itubag si Jesus nga sa sinta, pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay, apan ikaw ilakaw ug iwali ang paghari sa Dios. So naay duha ka klases patay dining gisgutan ni Jesus, kanang iyon sang masagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay, diba? So murag kayon tang sa man paglubong sa patay sa laing minatay, diba? Kung literal nimo ni pasabot, makalubong mo nang puros patay man. So kining duha puros patay ang gimension ni Jesus Christ. So aduna day unang klases patay mao ni kanang patay gyud siya physically, yang lawas ba. So kana mo gitawag og minatay gyud nga diin kuha na gyud ang iyang kinabuhi gyud, wa na gyud gininhawa kung patay na gyud ang iyang lawas, dili na mo lihok. So mo nay unang klase sa patay. Unya ang ikaduhang klase mao ni kadtong mulubong atong pataya, patay gihapon ang tawag ni Hesus. So unsa man ning ikaduhang klase patay? Mao ni siya'y patay nga galakaw-lakaw, nga buhi physically. Asa man day namatay ani niya? Ang iyang espirituhanon patay kay wala pa siya'y Kristo, wala pa siya kadawat sa kaluwasan, wala sa kinabuhing walay katapusan nga gitayang ni Kristo, nagsalikway siya sa pulong sa Ginoo, wala siya'y pagpangalagad sa Ginoo, ug wa say paghinulsol, ug kana mao kanay ikaduhang klases patay nga buhi na siya karon nga naglakaw-lakaw ining kalibutan apan walay Kristo, walay kinabuhing walay katapusan nga naangkon niya. So kinsa man ni sila? Naa ni siya sa atong palibot karon, mga buhi ni sila physically apan wala lagi nanawat ni Kristo, nagsalikway sa pulong sa Ginoo. Matawag gihapon na sila o mga patay sa atubangan sa Ginoo. Ngano man ang ilang espiritu
dili man mabuhi kung wala si Kristo madawat sa ilang kasing-kasing. So ang ilang espiritu patay o walay kinabuhi. Although bisag naglakaw-lakaw ta aning kalibutan na unya wala tay Ginoo sa atuang kasing-kasing, walay Kristo nga atong gidawat sa sulod sa atong kasing-kasing, matawag gyapon tas tubangan sa Ginoo o patay. Pero atubangan sa mga tao tan-awon ta buhi, pero patay di ay spiritually. So di ba? Sa unsa mang paagi nga kina sila mabuhi, kani mga buhi napay tsansa nga makabaton sila sa kinabuhing walay katapusan. Unsay may ilang buhaton? Mao kini, dawaton nila o dawaton nimo si Ginoong si Kristo sulod sa imong kasing-kasing o mahatag niya ang gitawag og kinabuhing walay katapusan. Kay niyon sa Juan 1:12, katong midawat ug misalig kaniya, gihatagan niya katungod nga mahimong anak sa Dios. So mahimo tang anak sa Dios kung dawaton nato si Kristo sulod sa atoang kasing-kasing. Ug tagaan ta niya og kinabuhing walay katapusan sa dihang mituo kita kaniya. Sama sa ingon sa unang Juan 5:13. Busa gisulatan ko kamong tanan nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios aron masayod kamo nga aduna kamoy kinabuhing walay katapusan. O di ba? So tagaan niya kinabuhing walay katapusan katong midawat ug katong mituo sa anak sa Dios nga mao si Ginoong Jesucristo. So amen. Ina na igsoon. So nasayra nato ang duha ka klase sa patay. Ug ang patay physically katong minatay gyud nga lawas gyud nga iglulubong gyud siya. So wala na gud to say chance. Kung katong tawhanan namatay nga wa gud sa kadawat ni Kristo, wa gud sa kapangalagad ug sa likway pulong sa Ginoo, dautan ang kinabuhi namatay siya, dili na guna to na madala dito sa ginharian sa langit pinagis mga pag-ampo. Wala na gunay tsansa ng mga tawhana. Numan, klaro naman sa buhay, wa pa man gud sila nangalagad. Unya nagsalikway man sila sa Ginoo sa pulong niya, gisalikway man, walay paginulsol. O di ba? So dili na madala natog ampo ang mga patay. Ang mga buhi mo'y atong iampo, dili ang mga patay. Kaya ang mga buhi dako pag tsansa, pero ang mga patay lisod kayo, mao na gyud na ilang destination. Ang dato destino dayon sa Hades. Sila saro na destino dayon dito sa kiliran ni Abraham. So inaana igsuon human sa kamatayon naa gyud ay mapuntahan nila nga lugar. Ug wala na kinahanglan na ang pagampo, ang pagpamisa, wala na kinahanglan na ana aron nga malangit pa ng kalaga. Di ba? So inaana ang duha ka klase sa patay. God bless sa imong pagtan-aw niini nga video.